Hello mga bata, kini si Bibi Apyot og nako karon diri sa manukan. Kay magpakaon ko og manok. Tara oh. Maning manok diri tapos ang buhaton namo kay nagdala mi og panamox. Aning panamox maning gamitan namo para magpakaon og manok tapos among sagulan ani para dili siya dali mamatay. Simple na kayo ang buhaton. Kitama ng manok. Manok og ang hinayhay. Kana isago lang namo na dire. Nga na. Magkuha ka og kaning tubig. Lili na ko gamot. Kani siya ang gamiton. Kaning panamok, imo ni siyang isagol diri sa tubig. Para karon mga bata, kay gitudloan ko ni Papa kay magpakaon og manok. So, ang inapkaon naman sa manok kay kaning 7 times, pero pag wala na gani pagkaon ng manok, ipakaon na siya bato. Dara oh. Magkuwara kag bato diri Pag gumani mo kuwag bato kay iisa nimo sa manok. Tanaw na to kung kauno niyang bato. Manok. Ay, wanya gikaan ang bato. Bot pa sa bot, gay ang bato. Ikaduwa, pakauna na tog dahon. Kung ang manok mo kaunog dahon, buk pa sa bot, vegetarian ang manok. Mani siyang dahon. Akong idol sa manok. Para ang mga manok, dili mo kaon og 7 kinds. Bukaan po sila og dahon. Knock, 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 knock. Knock, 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 knock. Mukhang kagdaw. Ay lang magsabak eh. Wala man ako magpapa niya. Ako may magpakaon sa manok. Himulbulan na to ang manok. Tanaw na to kung musiga bang mata sa manok kung himulbulan na tong manok. Kruk, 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 kruk. Kruk, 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 kruk. Gusto ka may mong tinula manok? Kruk, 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 kruk. Naman na siya mukaon og dahon. Uy, pero sa kung gikaingon sa inyo para himsog ang inyong mga halagan na manok, ang bata na ninyo kahit butangan na ninyo og Panamox. Endorser na ko sa Panamox karon kini si Bibi Apyot. Og thank you kayo sa inyong pag uban-uban sa ko ang vlog. Manisyo, Panamox ang nakabutang kay water soluble powder antibacterial. Maran to vlog na ko. Buot mo. Hi mga bata, nanak ko diri karon sa likod sa balay kay ako nang interviewon ang manok. Mutuktugaok ni siya karon. At ang tinawon kung unsaon niya pagtugaok. Tuktugaok. Kay tungod kusog mo tuktugaok ang manok kay naka Panamox. Mano siyang Panamox. Pero ang manok nilukso sa likod. Prok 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 prok. Tukay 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 tukay. Nak, magtingog na ka og pinaananak. Pinamanok. Pak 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 pak. Tingog na manok. Tuktukahok. Ina ba tuktukahok ba? Pahin ka bato nila. Tuktukahok na ba? Tukaya ni mo matingog ay.